Hi guys! Di ako karon sa Kawayan Cemetery. Kay October 22 man karon. Wala schedule sa amo ang lugar nga mobisita sa among mga natelewa na nami karon. Ilang ikon ko guys. Amunday nila di ari nasa kong likod sa mga bukog nila siya. Napala ka na ito sa ubabaw, mga paano na siya, mga fry bit ka na mga baybay, mga fry bit na siya. Dako-dako sad na sa Jarig area. Ilahang kaan di ari. Sa cemetery. Nan ako di karon naglingkod ko diri sa akong kuan sa ako ang bata na namatay. Pagpanganak na po, namatay siya. Di ba sa ingon namatay siya diretso? Pila ka oras namatay siya. Yung pinag-una ang niyang pusod ug gawas. Mana siya. Wala po kita ingani niya sa hang pagkamatay ani niya kay dito man ko sa hospital siya kay gidala naman siya sa amo gibilaran pa man sila ugo sa kaadlaw. Ako nabili na ko kay si Ismang ko ani magpangalak ani niya. Ano siya Tama guys. Let's see. Patan ano niya kasi. Si Isko ani niya nga nanganak. Dito ko sa hospital, sometimes siya gilubong, sakit man palang dungan, pero di ko kung nihatag sa Ginoo para namo. Dawaton na lang. Paano na siya? 9 years old na lang siya. 9 years old na siya. Ikatulong na ko niya siya na baby. Sa bisita sa ako sa uban nga mga kuan. Ang ganda kong cross na sa nasa tunga. Ang dakong cross. Kain. Ano lang ko di malagkot para sa akong mga parinti dito sa amo sa Leyte. Sana ko di malagkot. Sagot mo kayo. Ano ka dito? Ha? Oo, ito dito ka pa ano? Guys, bisita sa misa mong mga kalinaw na. Sabuta, oy. Sundit mo ka na nga na itong nimbang lakadan. Masuk sila sa ang uban wala pa intan uloy kayo schedule man gud ari ito sa pandemic schedule amo kay October 22 kasay may schedule ug malay na pod ini ka November 1 ug 2 para wala na ikuan wala na manganhi. Ano ba na? Lapso siya kalimpyo na.
Halos dili na makita ang cross. Ano? Asa? Hindi makita ito kay kanina. Ngita. Malat yung tagtubig ito. Uy, uhawa, uy. Kat. Kainita. Asan to kapaparapit? Tara rin. Dapat dada eh. Wala, walay bulak. Kalat mo itong pag-ari. Ano kandila ka? Wala na yung balik ko nirip. Tumidala lang yung kagbulak ka sa kandong. Kabalik ko yung ano sa 2 kay 4. Ha? Balik. Hindi ko pwede ko balik. Dakpon ka na rin. Oh, dapon di ta. Yan naman. Hindi ko pwede ko. Ay, dili na po siguro yung dakpon. Uy, dili na pasudlon. Lain na po yung dakpon. Uy. Pwede na di plastic. Oh. Para nga rin niya. Oh. Hindi ko pwede ko. Singot ng gahang ilong. Apa kayo pito? Ha? Ikaw na ito dito eh. Ingat na kayo eh. Yan ang ano. Kahaw na kaayo ko. Kaya na nakikog tubig. Aram ng kanisang buton lang eh. Nagwat na ko yung dari. So guys pa. Tradisyon. Sagikan na kag-menteryo. Ano di ko di ari oh. Kaya dili ko na mukuyog ni mo ba ang mga kuansa. Ano ba sa mentaryo. Ano na siya. Ako nagalagi hapon diri oh. Wala ka di ari. Bilang ay kuyog. Diba? Anara. Sila na magpaaso. Aron dili daw makuyog sila. Ano na ingon. Wala pa sa una. Hanggang karon. Ay ila ha. Sana din naman ko. Kaya kurma. Sorry. Ano siya nahuman? Ano? Matag tubig. Oh, no? Sa pag-ari ko nagsulod sa ha? Nadugan ka dito, God? Private mo. Diyan tika. Ito sila mo. Tanganan. Ay, private. Ano siya malay? Yan.